guys. So nakoy unexpected nga parcel. Paulian ran. Nindot kay siya nga mga luwag. Apa siya isudlanan. Guwapa kaayo. Guwapa kaing color. Pink. Tapos laghan na siyang sulod. Kompleto na siya. Look. Isa. Nindot kaya siya no. Silicone. Isa. Duha. Tulo. Katulo. Terno no. Upat. Pangkuan man eh. Pang spaghetti or pansit. Nga na anak ba. Upat na to siya. Kalima. Kaunong. 6, 7. Katong pang brush nimo. 7, 8. Pang sabaw. Kanang pag naisabaw. 8, 9. Ano kung prito. Nga na nimo siya. Prito. Pila na to. 10. Ang prito gyapon. 11. Bidaw ko na kog ihapog 11 ba gyud. Murag nalipat ko ba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 gid ay siya kabuo. For only 289. O diba? Hindi ko pa nakaay siya. Apay sudlanan. Oh. Isa. May isulod. Okay. Perfect na para sa atong balay ibutang. Wapa na kaayo.